sa iyang kapasayloan. Matod pabitaw mga igsoon, nga kung ikaw kuno naglakaw padulong sa kumpisalan, ang Dios nagdagan nga musugat kanimo. Si San Agustin mga igsoon, in his confession, mingon si San Agustin, walay sala nga wala nako mabuhat. So tanang sala nabuhat ni San Agustin. Pero nibalik siya sa Dios, giangko niya ang iyang sayo o ang baos sa iyang pag-angkon mao ang iyang pagkabalaan diha at tubangan sa Dios. So mga igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Gitagaan kita higayon sa Dios. Ang mga igsuon, timan ninat, angay ninatong timanan